patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag, kanatong tanan, welcome mga kapuso sa GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Friendly reminder lang gihapon kapuso, alang kanatong tanan nga tumanon gyud ang mga health protocols ayaw in town og pagpasagad kay alang man kini sa kaluwasan natong tanan. Good morning kapusong Ses, Pit Senior nimo. Yes, Pit Senior, and good morning kapusong Nico, and Pit Senior usab sa ato ang mga kapuso dinhi sa Central Visayas ug sa Eastern Visayas. Welcome na usab sa ato ang morning program mga kapuso ug sama sa giingunan ni Nico kaganiha ang pinga nato ang ato ang panglawas ilabi na nga nibalik na usab pagsaka ang mga kaso sa COVID-19. Busa mga kapuso, stay at home lang gihapon kita ug likayan nato kining mga pagtapok-tapok ilabi na nga Sinulog Festival na karong weekend. Busa mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang kabuntagon. Kay karong taon atong mahinabi si kapuso actress and first yaya herself, Sania Lopez, ug sayranta ang iyahang mga kasilatian sa wa pa siya nahimong big star dinhi sa Kapuso Network. Ug ato sa mahinabi karong taon ang winner sa Sinulog Idol 2021 ug atong sayran kun nganong gitawag ni siya nga Katy Perry of Cebu. Ato mahinabi sab kini usa ka vlogger gikan sa Bohol paghatag nato og recipe ideas kabahin sa pagluto og mga baki. Tungod kay pipila ka tulog na lang Sinulog Festival naman kapuso atong balikan og lantaw ang mahinungdanon nga kasaysayan niini. Usa sa mga sagad nga kantahon sa Novena Mass sa Basilica Minore del Santo Niño subay sa nagsingabot nga Fiesta Señor ang Batubalani sa Gugma. Ang maong awit nga gitawag og Gosos gihulagway nga usa ka kanta pasalamat sa balaang bata. Ang pag-awit niini giubanan og pagbayaw sa kamot ngadto sa kang Senyor Santo Niño. Wa man hinon mailhi kung kinsa ang composer sa maong awit apan gi-institutionalize kini sa Archdiocese of Cebu niadtong tuig 1985. Hangtod karon inyo gihapon nga madunggan kini matag Fiesta Señor labi na sa mga misa nobenaryo. Karon says, bistok na ta kay makauban niya si kapuso actress Sania Lopez. Siya ang napili nga mubida sa usa sa mga dagkong proyekto sa GMA Network karong tuiga, ang First Yaya. Joining us this morning, one of GMA's most beautiful and most talented actress, Sania Lopez. Mayong buntag, Sania! Welcome back to GMA Regional TV Live. Hello po, maayong buntag sa inyong lahat, mga taga Cebu. Kumusta po kayo dyan? Ayan. Mabuti naman. Ikaw, how are you and your morning so far? Yes, ito actually sobrang saya lang namin. Nasaya ko dahil talagang every morning gumigising ako na parang, ay, it's another blessing. Kumusta naman yung mga naging first few weeks ng 2021 sa'yo? Ano siya, okay naman, very happy dahil nga, kumbaga, excited na rin ako na ipalabas ang First Yaya at ang Agimat na Agila, sabi ko nga, ay, abang ginagawa namin ito noon, sabi ko, parang talagang lagi kaming excited kung ano yung mapapanood ng ating mga kapuso. So ngayon medyo kakatapos lang din namin mag-taping and sana po ay subaybayan ninyo ito. Napakasaya nitong palabas na ito. And of course, ngayong 2021, may big blessing ka talaga. Itong napunta na lead role sa iyo ng upcoming primetime series, itong First Yaya. How did you feel nung una mong malaman na ikaw yung napiling bibida sa First Yaya? Ano ako sobrang
nagulat talaga ako na parang ako talaga parang hindi ako pa rin ako makapaniwala na parang totoo ba na sa akin ibibigay ito, pero syempre kinakabahan din ako kasi iniisip ko kung paano ko i-meet yung expectations ng lahat. And of course, ngayon, kasi bilang ikaw si First Yaya, may mga questions ako sa'yo about your firsts. Do you remember ba, Sanya, your first sweldo as an artista? Ano yung mga binili mo? Saan mo ginamit yung first sweldo mo? First sweldo ko, siguro po meron po akong kinita na 1,000 po. 1,000 pesos. Ayun, kita kong ganon. So, happy na ako. Parang, ang ginawa ko po noon, talagang trinit ko lang yung mami ko doon sa fast food. Sabi ko, ma, kain tayo. Tsaka yung kuya ko, inaya, kain tayo fast food, ganyan. Yun, happy na kami, no? Yung kakasama lang gano'n, simpleng ganyan lang. Sabi ko, ayun, sa'yo pala ng ganito. Yung parang ikaw mismo yung nag-treat naman. And this time, syempre, nakwento mo na yung first sweldo mo. Let's talk about your first investment. Ano ito na pinag-ipunan mo talaga at pinaghirapan mo talaga, Sanya? Ano po, first investment ko, sasakyan po talaga. Kasi talagang kailangan ng, lalo na po sa mga trabaho natin, ng sasakyan. Kasi parang pangalawang bahay mo na yun eh. Minsan, uuwi ka lang nga lang dito sa bahay mo talaga para maligo na lang. And then, sa sasakyan ka na lang matutulog, diretso sa isa pang taping, o kaya ibang mga events, doon na talaga halos lahat ng gamit ko. So sabi ko, ay kailangan ko talagang puhunanan yung sasakyan. And of course, from your car, ngayon may house ka na, Sanya, ha? Congratulations! Thank you po. Sobrang ko eh. Sabi ko, nung nakuha ko tong bahay na to, parang sabi ko, ito pala yung pakiramdam. Napakasarap pala sa pakiramdam. Na natutulog ka, gigising ka, na alam mong, o kaya uuwian mo yung bahay mo na talaga, na hindi mo na kailangan mag-rent. Kasi isipin mo kung saan ka kukuha ng... Sabi ko, kaya kukuhanin yung pambabayad baka next month? Dito pa kaya ako nakatira? Totoo. Pero, and yung those times naman, parang doon ka china-challenge kung paano pagbutihan mo pa rin doon sa ginagawa mo, kung paano magiging okay yung trabaho mo. And we can't wait to see First Yaya. So please, thank all your fans and invite them na panoorin ito. Yes po, sa lahat po ng mga ng mga Cebuanos, kamusta po kayong lahat? Sana po ay suportahan ninyo ang First Yaya. Naku, papasayahin kayo nito at bibigyan ng ngiti araw-araw kapag pinanood nyo ang First Yaya. Lahat po nawa po ay lahat ng mga pinagdadaanan natin sa buhay ay talagang mapawi ng kaligayahan itong First Yaya. Yun lang po masasabi ko at talaga pong pinagbutihan namin kung paano namin ginawa ito. Lahat po ng staff, production at cast, of course, Direct LA, na talagang tutok dito ay lagi niyang sinasabi sa akin na magbigay lang tayo ng good vibes sa lahat. Daghang salamat, Sanya, sa pampag-good vibes na dala mo this morning. Thank you so much. Daghang salamat din po sa inyong lahat. And that was Sanya Lopez, mga kapuso. At ang iunya, ang istorya niya isip First Yaya dinhi sa GMA Telebabad. And more to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, matag panahon sa Sinulog Festival. At tanganan gyud sa kadaghanan kining Sinulog Idol nga nagpakita sa talento sa mga Sugbuanon ug karong tuiga bisan sa panahon sa pandemya gilusad og gihimo gihapon kini niining Sinulog Idol All-Stars Competition. Karong buntaga, mga kapuso, atong maila-ila ang mikampiyon niini karong tuiga. Ila-ilahon nato karong buntaga, mga kapuso, si Melody Hodgson. Good morning, Melody. Good morning! Kanatong tanan, no? Good morning, good morning. Daghan kayong salamat, Melody. Thank you so much for joining us. Congratulations di ay sa imong feat sa Thank you very much. Thank Idol you, Kai. All-Stars. Unsay sikreto? Kuan lang yun. Laban lang yun. And of course, prayers yun. Prayers and belief sa imong kaugalingon kay isag unsa pakalisod ang competition or whatever you're going through bitaw sa kinabuhi ba. Belief lang yun. Have faith lang yun sa imong kaugalingon. Ana lang yun. We learned nga this is not the first time nga ni-appeal ka sa competition. Pwede sugin limi kanus atong unang higayon nga ni-appeal ka sa Sinulog Idol.
Oo, so ni-appeal ko ning Sinulog Idol originally 8 years ago. So 16 years old pa ko ato, no? And then kay kaning magong All-Stars, mga alumni mi tanan. So kami tanan naka-appeal na sa una. Ya karon all mo nang gitawag siyang All-Stars. So exactly 8 years ago gyud nga ni-join ko sa Sinulog Idol. Season 4 to siya, 2013. Bata-bata pa yun ka ato sa may mga nakapuna nimo sa Oo. competition at that time. Daghan jud actually kanang makaingon gud ko nga kaning Sinulog Idol mo gyud nagsinugdanan bitaw sa akong career sa pagkanta, sa kanang sa singing, sa performing, sa kanang minganang abutang kanang mo gyud nag-spearhead bitaw sa ako kanang daghan kay kung nakat-unan when it comes to attitude kay di man na pwede nga kanta-kanta lang, dapat maayo sad ka nga tao, especially sa staff behind the scenes, sa stage, ang mga assistants ana gyud. So dapat tarong gyud kanya, manikamot gyud ka nga nindot imo performances and kani magong Sinulog Idol 7 days man na siya originally. So patay jud kay siya nga contest, no? So everyday lain-lain na siya genre. So makakat-on gyud kag kanang strength jud bitaw nga vocally ug mentally bitaw nga push through gyud ka sa imo ang unsa imong pangandoy ba kanang padaog ka sa Sinulog Idol. Diin man ka naliwat sa imong talento, Miss Melody. Ang ako ang mama ug papa mo kanta, pero akong papa more of choir na siya pagbata, akong mama kay tikanta gina siya na kanang nanganak daw na siya nako ga kanta. Ana na siyang storya na. Unsay winning nimo nga piece, Miss Melody? Ang akong gikanta, actually, original song ni na nako siya. Naka-release po din siya sa YouTube, sa Spotify. Pwede ni siya i-search sa mga kanang kung asa man pwede mag-search ang mga kanta. Tawag ani kay Sabihin. Wow. So if it's okay, pwede may mga og sample nimo. Of course. Ang buntaga. Arita sa chorus. Sabihin mo na, sabihin mo na, huwag mo nang hayaan lang ibulong sa hangin, alit-aliti magsisinungaling. Sabihin mo na, sabihin mo na, sabihin mo na kung mayroon ka ng iba. Sabihin mo na. Pagkanindot gyud sa talento ni Miss Melody, unsa may gikabisihan nimo karon kay we learned Manila-based ka karong panahon na, Miss Melody? As of now, na ako diri sa Cebu, based lang sa jud ko diri sa Cebu kay mas safe para sa ako, mas safe man ko diri sa Visayas ba. Walay bias pero kanang at least naamang ko diri akong pamilya, so mas kanang mas safety akong paminaw ba. So kana pud, pero akong gikabisihan jud karon kay na ako'y mga umaabot nga mga releases nga mga kanta nga akong sinuwat pod og kanang naasad ko yung mga upcoming events sa Cebu Pop mo kanta po di ko. That's another event for Sinulog po siya. It's another contest, songwriting contest na siya. So mo performing top 3 sa akong kauban na first runner-up and second runner-up si Ralph and si Jen Shea. And then naapa yung mga umaabot nga gigs. Hopefully soon ma-announce na siya. Di pa man jud confirmed ang uban pero hinay-hinay lang. Promoto siya na ako yung mga umaabot nga releases and shows. Unsay sikreto ani imong pag compose og mga awit, unsa may inspirasyon nimo ani? Unsa pa maagi sa imong pagbuhat og kanta? Kuan lang gyud, sa ako kanang experience gyud sa kinabuhi, kaning kita man jud tanan no namtay mga kaagi gyud sa kinabuhi, naman jud tay mga kalisod ana mo hugot gyud ka diha sa imong career life baron, love life baron, may ngana naasi ka nang mo hugot sa ko sa life pud sa akong friends, sa akong family ma-inspire, bisa ka nang magagmayng butang ma-inspire ko kay kanay manggong di ba hilig man ta musuwat og uban og diary, so ako dili diary, kanta ko isuwat ana na siya. So sa mga nag-atang sa imong mga kanta, Miss Melody, asa may makita og madungog? Of course, kung ganahan mo maminaw sa akong mga original songs, pwede niyo ninyo makitaan sa Spotify, sa Deezer, sa iTunes, sa YouTube. Pwede rin kaninyo i-search ang Sabihin. Naasa day ko'y Bisaya nga kanta. It's called Hahay. Sahay, madunggan po na siya sa radyo, no? Pwede po ninyo itangan dito sa YouTube po na siya. Music video po dito. Also, pwede ko ninyo i-follow sa ako ang mga social media accounts. Melody Hodgson, akong pangan, HODGSON. Sa Facebook, Instagram, YouTube, basta pa man Twitter, tanan. Pahabol, Melody, hahay, few lines.
Awalang nga ka, dudong magmahay ra ka. Bantay lag ako'y mo sexy, maglaway ra ka. Dagan ko pila ka kilometro. Awalang nga ka. Pero karon, lami pa man ikaon. Hi, To cap this off, Melody, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato o sa mga nag-idolize o sa mga gusto sad nga mas ma-improve pa ilang talent o sa gusto nimo isulti kanila. Kuan lang yun, padayon lang yun. Kanang moabot man yun ang time no nga, ma-reject ka or di ka madawat or kanang mapildi ba ka sa contest. Parehan ako, 8 years ago, kanang grabe yun ko ka-down sa una, kay bata palagi po niya. Kanang wala lagi ko na sud top 3, pero you know, kanang time will tell yun. If para sa imuha, maimuha ra yun na. Pero paningkamot lang yun, ayaw lang yun give up. Bisag unsa pa na imong damgo, ayaw lang yun give up. Padayon lang yun sa imuhang gusto nga makabot sa kinabuhi nimo. Ana ra gyud na siya. And believe in yourself lang yun. Ayaw lang jud pada sa mga sulti-sulti sa mga tao. Kanang kung asa ka padong, padayon. Thank you so much for joining us this morning. Thank you. Salamat, Melody, o congratulations Salamat sa kayo. imong mga nahatag na pasidungog dinhi sa Sugbo. Pit Senyor kanimo. Pit Senior! Mubalik pa mi mga kapuso. Tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, matag panahon sa fiesta, party na gyud siguro ang food trip, di ba mga kapuso? Karong buntaga atong pakisayran kining talagsaon kuno nga delicacy sa Bohol kinsa may game mukaon og baki pakisayran ta mga kapuso kining maong pagkaon dito nga na feature sa usa ka vlogger og nakadani og atensyon gyud worldwide mga kapuso. Makauban nato siya karong buntaga mga kapuso, si Carl Simon Pamis. Good morning, Carl. Sir, good morning, Sir Nico. Hello, mayong buntag kayong tanan. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, Carl vlogger man jud ka, Simon Carl Vlog. So unsa man ni na-feature ni nimo sa imong usa sa mga videos kining delicacies. Yes, sir. Oh. Asa man ni dapita? Sa pilar na siya na feature na sa akong video na sa akong vlog pag last year mga November or September. Kuan gyud na siya kanang karinderya, pagkaunan, balay ra ba na ang nag Nasi kanang ko na sa kanang balay ba pero nanay dala na to na karinderyan ba? Aha. Nanay tindahan ba? Kung agad ang tipangaw na is kanang mga gika merkado butaw kanang taga tingtabo na butaw Asa man sila gikan sa mga baki, Carl? sa palayan na sir. Okay. Oo. Dayon, naobserbahan nimo unsay pamaagi sa ilang pagpreparar adto? Yes sir, hinluan kayo na mo. Hinluan mo maukan mamang sana. Bali mahog yung tarungon nila limpyo. Nya dayon, tagod-taguro na, hiwao na. Iwao na so ilan lang kuan ng panit sa kuan sa baki o kanang ilang kuan ng tinae sa sud ba. Ang mabili na is kanang kuan na agiyang lawas. Lawas sa ang makaon na ang ulo day way labot. Panay labot. Depende siguro sa tao kung apilon ba na or di. Kung kasagaran kay kasagaran is kanang lawas lang. Lawas. Dayon na pagtimpla, unsa may timpla nila ani, Carl? Dagan sa putay sir ang kasagaran is adobong baki or fried or ginata. Nay ubang mga laing lungsod bitaw is magkuan sa barbecue, magsugba or magtinula. Usually kapit tani is kanang adobo man, adobong baki. So unsa may lami sa baki nga imong natilawan ug unsa man tong klase imong nga putahe imong nakaon, Carl? Katong adobong baki mis kinalabian to. Lami pa sa manok. Manok na Bisaya. Mao ba? Ano makayong kang mas lami sa manok? Ay, yung glasa sir, basta kay makatilaw lang ka ng baki ano, makalimot na kasi mong ex o mga uyab ni Uda. Daw be, unsa mo ni pagkumbinser ang tao nga murag di gyud mahiligon aning mga exotic food nga musuway pod panagsa? Hawag ako, kuan ko ang
Hindi na may bawon na una na unsa na ug sila gusto na samot tagay pulutan. Dito na yung gusto mo ni pulutan na. Dito na kaon. Ano na ni mo ipa sulti niya na baki na ini nakakaon na. Gamay lang nga kuan Carl Bay gikan ninyo diha sa Bohol mga vloggers unsa may mga tips nga mahatag nimo sa atong mga labi na mga batan-on sad nga gusto sad nga mo venture into vlogging sad. So, panata be originality o kana be confident kanang usa na kita mo kanang magsalig sa laing tawo na kuan never mind sa mga toxic mga tawo nila or sa bada mga basher mo sagdaan mo na kunya dili yung kanang sa kamera raw yung sila na wala sila kamera gusto sila mga laming kamera doesn't matter man siya sa mga kamera kay cellphone okay na cellphone basta kay imong content is makasabot agka ng imong viewers yun sa nimo pag kuan like nanagat ko kana okay na kayo na. Bitaw Carl, daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga Okay, mo sir. nalingaw mi sa atong conversation karon sa talagsaon nga mapagkaon. Thank you so much. Oh, God bless nimo. Salamat kayo sir, thank you. Salamat Happy New Year. Carl. Thank you. Happy New Year. Sa Bizto karong buntaga nakauban nato si Sanya Lopez nga mapasalamaton sa big break nga gihatag kaniya nini atong ayang atangan nga series nga First Yaya. Nakauban sa nato makapuso og nasayra ng istorya ni Melody Hodgson ang singer ug songwriter kaniadto runner-up ni siya sa Sinulog Idol competition apan karon mikampiyon na niini. Og hinaut makapuso nga nalingaw mo sa mga paandar ni Carl Simon sa iyang mga vlog labi na tong mga exotic nga pagkaon sama na lang ni atong adobo kuno nga baki. Nindot kining istorya o katong nga tips ni Melody Sil nga di lang jud kuno mo surrender lang jud kuno Sil sa imong pangandoy no imong damgo. Yes, oo. 8 years, di ba? Oo. Pero karon nahimo na siyang winner na gayod sa Sinulog Idol. Busa mga kapuso, dedication lang jud di ay sa craft ang kinahanglan no para magpabilin. No, sakto gid. Og hinaut nga daghang na-inspire yung mga batan-on nga gusto sad nga mo lambo silang talento, di ba? Oh yes. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyo this morning. Victory is not always winning the battle, but rising every time you fall. By Napoleon Bonaparte. Sa mga gusto nga mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat kapuso sa pag-uban kanamo karong buntaga. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Ug nang hinaot kami nga matag buntag, mag-uban lang jud ta dinhi sa GMA Regional TV Live. Okay, karong Domingo na ang Fiesta Senior. Yes. Hinaot nga luwas ra atong kasaulogan. No? Stay safe gyapon mga Oh kapuso. yes. Stay safe and have a very meaningful Sinulog celebration mga kapuso. Hangtod sa sunod higayon sa Lunes puhon mga kapuso, kita-kita gihapon ta matag buntag, Pit Senior kaninyong tanan.